Si Hilda ginaingon, "Mahal ko ang akong bana, apan natintal gyud ko sa pagpakasa. Buot ko nga makigbalik niya apan di naman siya mudawat pa nako. Gibasulan ko ang tanan kong kasalanan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan." Hapon na kita maabot din sa inyong probinsya, de Hilda. Mao gyud dong. Ato tahigda sa bahay nilang nanay ha. Oo, oy. Adto ko matug dito ni kagabi eh. Pero ay di kakadlawon. Be ko balik sa syudad. Kay di man ko pwede nga mo absent sa akong trabaho. Giingnan ta bitaw ka nga magbahas na lang ko. Nga di lang ko nimo ihatod sa imong motor, di sad ka. Kung sa man kay pakita ko ta dito kadali god. Bahala og di ta makatambong sa piyesta. Ah, ikaw good. Sige, ato tahigda. Doon naman kuno'y kitagana nga kwarto si tatay para natong duha. Ininindot da. Turjak dito de ha. Karong gabi eh. Balag luya ko nga mubiyahe ni kadlawon balik sa syudad. Ah, sige, ikaw good, way problema na. Bahalag mga luya ta. Unya, unsa man, okay mo yung kwartuha, ha? Ay, okay ra kaayo tay uy. Ah, importante tay nga doon na may kahigdaan. Unya, mobalik na ba ko biyahe karong adlawon tay? Uy, absent na lang, uy. Kakaapo biya nga, mupay pag-abot, ya balik po gayon. Unsa ba ka, uy? Okay ra na tay oy. Di man ko pwede mo absent sa trabaho. Mo na akong gisulti niya tay, pero di man kuno siya pwede mo absent. Nahala, sige na lang. Nala, nala. Og, oy, oy. Kamo ba? Hapit naman mo usa ka tuig ang inyong panigkipon. Wa pa mo mama, kuan, wa pa mo mamdos diyan si Hilda, ha? Gusto niya kong ngamutan ang tawag apo, oy. Tiguan niya ba taon ko? Mo sa ginay akong gipaningkamutan tay nga mamabdos na ko. Karong gabi eh, tay. Ha? Suway na mo kumbate din sa inyo. Basin pa daig. Masudlan ako ang tiyan ni Hilda. Kumbati gid mo rong gabi eh. Basin og anhi masugdan ang tiyan og bata ni Hilda, ha? Manaog sa ko silong ha kay mangihi ko kay hiun kay ko. Ah, sige day. Eh, oh, sige, sige. Eh, doon na may pundo nga tubig sa CR, nak. Ay, salamat. Nakapangihi na gyud ko. Mogawas na ko dinhi CR. Hala. Si Dondon man ang nangihi sa kilid sa ilang bahay nga nag-atubang dinhi CR. Katuskig sa iya ay. Dako, taas. Hala. Pareha man siya sa kumbana. Tuskig ka sa anang iya, uy. Ay. Hala, nakakita siya nako. Ahak may anay. Kita silya sa kuang nangihi ko na. Skilid sa mong bahay. Tuan na ay. Dali siya biya silang CR. Balik suod silang bahay. Purti niyang tutok sa kuang nga nangisog mong bayo. Oh, di man po di ang ikaw o ako ah. Ipanuktok ko manggalis pultahan. Kay pagkahambog, may ikapanghambog po ni gidakon sa kuha. Puya day. Tulog ka round gid ang atong nakuha. Bantay ka ha. Amping, kay mabiyahe pa yung karong kadlaw. Sige day, matuog na ko eh. Huwag ginikadlawon ha kung mamata ko at mobiyahe balik sa syudad. Unya, magkakukag maayo. Ay, di na nakapukawon ha. Sige dong. Basta mauna to ha. Usa ka semana ko kaping nga mo isar din silang tatay. Kay sunod semana man ang fiesta. Unya, adto na sa tamag kumbati og maayo inigpalit lakos ato dong ha. Purting hagok sa akong asawa. Wala na ko siya bukawa. Doon na ko sa parkingan sa akong motor. Uy, hala. May babae mo siya nga naglakaw, oh. Asa ka siya nga kadlawon pa man? Ah, miss! Miss! Ah, mao ba, miss? Mag-atang ka og bus para makasakay ka balik sa syudad? Taga syudad eh ka? Ah, Taga dinhi gyud ko, uy, gwapo. Kuan lang, tuwa lang ko dito magtrabaho sa syudad. Hangyo ko, pi. Angkas lang ko sa imong motor. Aron makasave ko sa pamliti ba? Sige na, gwapo. Ha? Nadi kay magtrabaho sa usa ka bangko sa syudad? Oh, bana di ka ni Helga? Amiga man niya niya. Abibiyan ako gulitaw ka. Ninyo na taong ko eh. Pero, wa pa may anak ni Hilda. Uy, kabati. Ako, kung ako'y maminyo, hatagan yun ako og daghang anak kang akong bana. Bilin. Oh, ay! Oh, Dundun, uy, kalit ka magtunga diha. Ni ali ka pa sa akong agianan. Sabi ni mo, Hilda. Dugay ni kong ibog ni mo. Unsa ko, agay, Dundun. Ayaw ko kuruya pa ngano ka man, Dundun. Naibaw ko gimingaw ko si ex. Kabaw ko anak kay wa din mong bana. Usa ka na. Manuta ng payag oh kita ka na. Tanan na yun. Katamis mo eh. Ipakit mo. Morog yung klasiha. May kay mutila sa ako. Makasakit ko ani dato. Di lang dato di dayon pa. Bisag lami na kayo. Lang na lang gabi. Anong di man ah? Kubo na tatanan. Di na to idayon. Mary. Lami. Ay, ikida. Wait ako ha. Ikida. Sige. Ikay pasod, ana. Sige na. Ikay pasod. Oh, sige. Oh. Oh, wow. Ano? Oh, Hilda. Bana ko pasaylo. Agi ko pasaylo. Ako lami gini siya. Ah. Oh, kalami mo. Oh. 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 Sarang ka. Oh, Hilda. Oh. Doy. Oh. Oh. Nag-sex silang duha ni video eh. Magipakita na ako. Igagaw na ko si Dondon. Ug matag sex nila, sayo na para na ako ang pag-video. Nga dili sila makapantay. Do, kung makahuna-huna ka ni kagpaw sa mong asawa ba? Ni ara ko ha, available 24/7. Dali, day, Bilin. Ah? Sakay sa kukumotor. Yes. Manuta og motel. Ah, kaniya. Uslan man nga, iyan ang gibuhat na ko. Mubawas ko. Laki ko ko. Busa, di ko magpalupig niya. Kana, mo ni nindot. Ay, gyud palupig. Baos gyud. Ah, mo ni akong gipaabot. Kinakagusto kay ko nimo. Tana! Ah, kalami. Ah. Mubawas ko sa kong asawa. Mubawas ko. Ah, adyo kalami. Ah, Ah, ah. ah, hindi na ko virgin ha. Hanap na ko sa kanina kong uyab nga. Ah, minyo na sabsala. Ah, Bahala na kay Virgin. Bahala. Ah. Ano Lami na to? kayo. Dapat. Ako na nang buhat akong break. Ayaw lang. Minute lang. Ipatumay lang ha. Ah. Katako, katana. Kalayo ra sa gitasan sa kong uyab sa una. O, pagani mo gahi ni. Di ay, Sa mo paganion gahi na ka ni? na, be. Oh, ikaw pa mo gahi. Oh, Misamot, kadako. Ay, balagi. Ay, bulog ni kay matukan ko. Kalamian ni uy. Ah, Jumbo hotdog, kaya ko to. Unsa man? Usisa, Ah, eh. Imo na kong paundangon kay ganahan pag gani ko na rin. Ah, sige. Ah, sige. Ah! Agay, oy, mulaos man lang ka. Agay, abiso sa oy, kay sakit. Dako, baya ni og taas. Ah. Dado pasaylo ako. Gibasulan ko ng ako pagpakasa. Please, di ta magbuwag. Maluoy ka. Mahal kay ti kadado. Please ba? Unsa? Mahal ta ka. Mahal ko nimo? Pero nagbatintag ka sa laing laki? Buwag na ta. Ug si Bilin, siya nang ipuli ko sa imong dapit. Oh, dili ko. Buwag na ta, Hilda! Dili ko makigbuwag di mo. Pasaylo ako ba? Pasaylo ain taong ko. Gibuwagan gid ko sa akong bana. Mahal ko ang akong bana o gibasulan ko ang akong pagpakasa. Gibasulan ko ang tanan. Mao kato, mga kasama, ang kaagi ni Hilda dinhining tulumanon. What's the style? Gibasulan ang tanan ni style.